Mula sa tanan, bantayan mo ang imong kaugalingon, kung sa spiritual. Bantayan mo ang imong mga pagpanulti, bantayan mo ang imong mga buhay. Tanan hiyas mo, imong pagbantayan. Kung sa material, mausap kihapon. Kung tuay ka mamisita sa imong sikataw, sa imong mga silingan, inanglan bantayan mo sa gihapon ang imong sugilanon. Samtang ikaw atua dito sa balay sa imong iksuon o imong silingan. Dili ka lang pataka sa sugilanon nga diin makadaot ngadto sa imong sikataw. Dili ka lang magpataka sa sugilanon nga diin makahatag o kahasol sa usa ka magtiayon. Kay kada mo isinugdan sa pagkubot sa huna-huna sa matang kusa-kusa. Muman nga ni, sa gingon ko kaninyo na itong adlaw sa itong mga chapter officials, nga kinanglan ang usa ka official kanunay yun maghuna-huna sa paghatag kalambagan sa iyang mga ginsakupan. Dili magpabor-pabor, dili kampihan ang usa, dili paburan kung sa kundi na akabiyot sa taliwang. Mao kini mga igsuon kong medyo mahinay ang lakat sa atong mga improvement. Una-una, sa gingon ko na ni akita karon sa mga kalisod. Kinirabang kalisura, nagpaingon kini sa taas. Wala nagyod kini kasumpan. Ayaw mo magtuo nga maabot ang panahon nga inyong tanang ang pagpuyo sa tao. Mamalik pagkatong atong kagahapon. Wala na. Muman nga ni kung magtagsatan sa kita sa paglakaw, sa pagkakaroon, medyo malisod na yun.